In Senior Santo Niño, we are one. Amen? Ug sa atong ebanghelyo karon, ningon ng mga tao, unsa ba kini bag-ong pagtulunan? Ya kung siya musulti, aduna may talagsaon nga gahom. Kita nahiusa diha sa authority ni Kristo sa iyang gahom, ug wa nay lain pa. Ug kining maong gahom nga nadawat nato nga ni adin ni karon, nadawat din nato panahon nga kita nabunyagan. Nabunyagan na ba mo tanan? Tinuod? Nakumpirmahan sad. What a power! Ug tungod diha na nakaambit kita sa talagsaong gahom nga gikan mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Pasensya na mo kay tan-aw ko kodigo. Ug mao ni akong i-share ninyo ang talagsaong gahom ni Kristo nga iyang gipaambit dili lang sa pari kundi natong tanan. Asa raman to? Wow man. Okay. Katug-katuguan, katug ramo. Biyaan ramo na mo kahuman, no? Talagsaon ang gahom ni Kristo. O gani ang mga yawa ni tuo sa iyaha. Dili tungod kay nagamit siya glaing gahom. Gikan mismo niya. O bingon siya sa Mateo chapter 28 verse 19, ang tanang gahom sa langit ug sa yuta gihatag kanako. Sa San Juan 20:21 ningon si Jesus, maingon nga gipadala ako sa akong amahan, ako nagpadala usab kaninyo. So ang gahom ni Kristo iya kining gisalig sa iyang simbahan. Kinsa man ang simbahan? Kita. One time, ato miaging simana, taga Cebu, ngadto sa among office. Yung anak, kait lang og katumba, without reason, maglisod og ginhawa, mo palpitate ang iya kasing-kasing. 15 years old, bata nga lalaki. Og gawas niya na, ang iyang singot kinabugnawan, way hunong ang tibuok niyang lawas, way hunong sa pagsingot ug perting bugnawa. Nang gidala nila sa ospital, ug pag-abot nila sa doktor, why findings ang mga doktor. Naguol na sila. Pinigastod na sila 20,000 pesos para lang sa medication sa iya anak. Naitabo niya may agi pang adlaw. Nang gidala kini nila ngadto sa mga albularyo. Ug bingon ang mga albularyo nya gibinuangan sa mga engkanto. Ang imong anak mo nang maghabak ka ni ining tanaw ko sa oras 15 minutes sir bang wali, no? Muna sa paghabak kay mauni proteksyon, nakadawat sila habak, ay laing albularyo ilang giadtuan, kaya wa may finding sa doktor, o na sila kaduulan. Kaya istorya, nagpadayon gapon ang sakit sa maong bata, 15 years old.
ibisita sila sa office, ikatikay sila dito sa kamatuuran, aron modawat sila sa grasya sa sakramento. Kaya gahom ni Kristo anaaman sa sakramento, wala ni Father Darwin naa sa sakramento, because all priests are healers, all priests are liberators because of the sacrament, not because of them. Amen. Ito umanawa. Ito ulang parang madali ta. No? Pila istorya, among bata, i-process na to, i-interview, dili jud natural iyang sakit. Gitawag siya preternatural in origin. It is beyond natural. Manang gipakumpisal na to, tibok pamilya, ikatikais, human, tigaan na to og diagnostic prayer. O pag-atubang na to, maigsuon ng 15 years old, naglisod maginhawa. At masig na ni sakit kasing-kasing. Father, normal ang iyang heartbeat. Normal siya, Father, wa siya sakit. Batud pas mga eksperto. No? Nagsugod na kong panguros. Nisinggit man na. Di lagi ni may sakit sa utok, Brad. Man. Normal man siya. Before sa diagnostic prayer, normal kaayo, very attentive, very responsive. Yeah, samtang nagpadayon ko sa prayer, the power of the church. I'm not using my own prayer. The power of the church emanating from Jesus Christ. Amen. In Senior Santo Niño, we are one. Kinahanglan siya ito i-promote, dili ang atong kamot. Kinsa ito i-promote? Dahil iduol na ko, Father, ihiling ragog ko. So, wak ko'y power. Si Father Darwin, why power? Ang power ni Father Darwin, kili-kili power, Rajon. Ayaw magduol na ko niya, ha? Kay baho, kay nag-ilong. Anto mo sa inyong pare. Jesus is present in the hands of all priests because only them can give you the power of Jesus in His sacraments. Amen. Nadaghang mga pare, powerful kini. Not because of them, because of the sacrament. Amen. Pila istorya mga kisunan padayon ta sa maong batanon. Nawa naman siya siyang kaugalingon, ni singgit siya. Kay daghan kayong yawa, sud siyang lawas. Nga mo'y naghatag niyag sakit. Naibawaan lang nato, dili sa laing paagi, kundi dili sa prayer sa simbahan. Amen? Grabe. Nagkadugay ko ani nga ministry na amaze ko sa gahom sa pari, sa gahom sa ato simbahan. Amen. So initabo, samtang nagsinggit siya, ang exorcist, ang mga pari, pwede ka kuman sa demonyo. In the name of Jesus of Nazareth. How many? Tell me your number. Dili cellphone number sa mga yawa. Tell me your number. Principio. You can command the unclean spirits to tell them their identity and their number. How many are you? Itubag ang mga yawa. We are 6. Ang iyang papa, nakita na ko ang mga mata, perting hadlo ka, ha? Pagmingkong padayon ko paghimog imperative command. Tell me your name. O ang demonyo, mga demonyo nito ba? I am Satan. Tell me your entry points. Tell me your reason why you possess his body.
itubag si Satanas because of the demonic games. Tell me the demonic games. And the demon narrates Mobile Legend, Roblox, and goes hunting. Kaya samtang nagpadayon ko sa prayer, ang mga demonyo na torture sa prayer of the church, not because of me, mong ko'y klaro, because of the prayer of the church. I am a sinner because of the prayer of the church. Wow! Amazing power is in the church. Ako, gihatag ka na ako, matud pa ni Jesus, ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. O ako nagpadala kaninyo, apil mo, di kay ako ra. Kinsa nang nagpadala? Kita! Di pa'y mawa. Kitang tanan. Unya ang yawa, mingon siya, samtang nagpadayon ko sa exorcism prayer, mao ni verbatim ha, yung gisulti siyawa. Kaya naman tayo case officer nga mo lista sa mga gipang-reveal sa demonyo. No? Naunsa naman mi. Yan ang mga yawa. Naunsa naman mi. Na-torture mi pag-ayo. Tungod kay kining bataa, sugod nga ni anhi dinhi. Kay gisiris pa nato siya. Sugod nga ni anhi dinhi, sige na siya ampo. Kanus aday ma-torture ang mga yawa? Kung sige na tao, ampo. Og mingon pa mga yawa, ayaw nagduol aning pariya. Dong, ayaw nagbalik din eh. Kay ang mga pag-ampo ngayang gilito, pertidyong sakita. Tabang. Darwin, please, tabangi mi, please. Hunungan ng imong pag-ampo. Grabe ang prayer sa simbahan. No? Kunya, ang demonyo kay nag-localize man sa iyang mata tungod sa video games, na demonic games. So akong gibutang akong stola sa iyang mga mata. Perti ng singget. Sakit na amin nagpuyo sa iyang mata, Darwin. Maunang wana siya ito. Sige, video games. Asti lang tikia. Bisag nagmisa, nagduwa gihapon. Og miingon siya, samtang padayon ang prayer, miingon ang mga demonyo, mubiya nami nining bata. Og mubalik nami sa mga demonic games. Kay tu ami dito nagpuyo. Lahi naman mong tinanawan ako, no? Bahala mo, no? Og kaluoy sa Ginoo, among bata wa na magpalpitate, normal na ang tanan niyang gibati karon. Not because of me, but because of Senior Santo Niño, because of His sacrament. Thanks be to God. All priests are healers. Not only Father Darwin. Nasabtan. Klaro ba na? Ug mauni, ang mga pinangga natong mga pastor, confident kayo maghingilig yawa, Tinoo dili. Wala ba jud sila'y authority? Kami pong mga pare na ay authority, wapoy confidence. Nabali naman
Ang mga way authority, confident kaayo. Ang mga way authority, ang nay authority, nangahadlo. Kung naay bunyag, naay mga pari. Kung doon ay kumpisal, naay pari. Kung doon ay kasal, nag-concelebrate ang mga pari. Kung doon ay mayawaan, asa ang mga pare. I hope the gospel today will empower not only the priest, but will empower all the faithful. Panakaw kamo sa tibuok kalibutan. Ug himua sila nga akong tinunan. Ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa ni ining gahom ni Kristo nga gitanyag ug gitugya natong tanan nga niadin ni karon by virtue of your baptism. Gamita na. Katapusan. Ilan na kami minuto dong? Wala na kayo oras, no? Wala na kayo oras, no? Hangtod sunod higayon. Tungtong sa gapas na impas. Tungtong sa upos na hipos. Wala na ko'y oras. Palihog manindog, apil ang nangato,